Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Maayong kaudtuhon, kabuntagon sa tibuok Amerika. Salamat sa Ginoo. Amen. Salamat sa panahon nga giandam sa Dios ining adlaw. Salamat sa ulan-ulan, tugnaw, no? Hallelujah. Salamat sa grasya sa Dios nga ipadangat na sabtanian ining lain na pud nga adlaw sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kumusta ang tanan? Labi na sa atong mga minahal nga mga kaigsuonan, atong mga minahal nga mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati o niani ini nakalabay ni atong Facebook page. Basin sa imuhang pag-scan sa imong Facebook, sa imuhang inunta pagtanaw-tanaw na ng imuhang gadget. Pasalamatan nato ang Ginoo nga nakalabay kaniining ato ang programa, no? Dili ka na aksidente nga niabli ka og nakita mo kining maong ato ang live ining orasa. Ug manginaot ako nga dili ka mo lakaw hantud nga di kita makahuman. Hallelujah. Praise the Lord. Nangandoy kita nga ang Dios magadala kanatog mga katawan sa Dios nga mainunta, mainiton o anaa sa iyahang pagka mapangitaon sa pulong sa Dios. Hallelujah. So sa tibuok isya ato sang i-greet partner ang atong mga kaigsuonan, atong mga kaparyentihan, atong mga minahal sa kinabuhi nga tanan sa bisan asa mong dapita karon sa tibuok kalibutan. Nga atong mga kaigsuonan nga naa sa ilang mga pagpanikay-sikay sa atong ilang pangalaw-adlaw nga kinabuhi, sa mga OFW, sa tanang mga residente, mga immigrants, o sa tibuok Asia, ang among nga pagbati uban kaninyo sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Bisan asa man kamo karong dapita nga naa gipahimutang sa Dios sa maayong kamot. Maayong kaudtuhon, maayong kahaponon, maayong kabuntagon. Hallelujah. Asa mong dapita karon nga anaa sa maayong kahimtang ang among mapag-ampo nga mga padayon ang Dios sa pagpamuhat sa inyong tagsa-tagsa kakinabuhi. Amen. Sa tibuok Pilipinas, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Hallelujah. Bisan pa man sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalain-lain dapit sa Asia, sa Taiwan, sa Singapore, Hong Kong, asa mong dapita karon Cambodia, Thailand, Korea, Japan, asa mong dapita karon. Hallelujah. Ang Dios magapadayon sa pag-uban kaninyo. Amen. Og sa tibuok Europa maayong gabion naman. Hallelujah. Sa tibuok Middle East maayong gabi usab. Diya sa itong mga kaigsuonan nga mainiton sa pagsangyo sa maing balita itong mga prayer warriors diya sa Germany. Hallelujah. Itong mga kababainhan. Atong i-empower sila sa ngalan ni Jesucristo Nazaretnon. Nga mana kanunay kanila ang pagkamainiton sa pag-ampo alang sa tanang tao nining kalibutan. Amen. Bisan kita sa atong mga ministeryo nga gipiyal sa Ginoo kanato mausab kini ang atong mga gibuhat. Amen. Mapadayonon kita sa bisan unsang orasa ug ang Ginoo nay magsugo kanato dili kita gayon makabalibad tungod kay naagyud ang iyang balang espiritu maghatag kanimo og gibug-aton aron makahimo ka sa tanang butang nga gusto ipabuhat sa Dios diya kanimo nga may naghatag kanimo og kusog kabaskog kalig-on sa lawas adlaw-adlaw. Amen. So, dalaygon ang Dios, wala pantay makita sa screen, partner, nagpasalamat kaming daan kaninyong tanan, bisan pa sa unahan, unya nga makabati, nining atong sangyaw, nining atong maayong balita, nga ginapasupot sa kanunay sa matag adlaw nga Lunes o Huwebes. Uban sa atong radio broadcast sa adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, ngadto sa alas 9, dina sa Pilipinas, hallelujah. O dini sa abroad, hapon na kagabi na alas 6 dinhi sa Amerika og sa laing dapit kadlaw na. Mahimong inyo kanang i-google ang inyong oras kung naa ka mo sa inyong pagpamati. Pero sa bisan unsang makalabay mo sa atong Facebook page,
ang Dios nga magatagbo gayud sa unsang inyong desire sa inyong kasing-kasing. Amen. Kining maong pulong sa Ginoo nga atong pagasaw-an ining adlaw, maayo kaayo kini, makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Musa sa di pa kami moadto sa unahan, ato sang ihatag ang panahon sa atong partner aron nga siya sad magpasupot kung unsay naa sa iyang kasing-kasing. Hallelujah. Praise the Lord. So imong panahon, partner, palihog. Amen. Praise God. Praise the Lord. Kumusta ug maayong udto sa tanan? Adlaw nga Webis pit sa 30 sa atong bulan sa Nobyembre. Ug ganiya na sab kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Mga kigsunan, mga kigalaan, sa ngalan sa tumbuhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, makigkauban na sab kaninyo sulod sa usa ka tanan. Hallelujah. Amen. Apan sa dili pa kitang padayon sunahan mga kigsuunan, mag-ampon na kita. Amen. O yara basika yara. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Amahan, ikaw ang among Diyos. Ug walay lain Diyos kawas kanimo. Amen. Amen. Amahan, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao. Among Ginoong Kristo aron kanamo magluwas. Amahan, salamat sa imong paguban kanamo samtang kami nangandam pa paingon sa among buluton. Dihugi kami tanan, labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong. Ug ang tanan dungog, ang tanan himayo, tanang pagdaig, pagpasalamat. Kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ato gayud pasalamatan ang Ginoo sa kanunay, no? Dalaygon gayud ang Dios sa walay katapusan. So diri ato wala pa kita makita sa screen, apan sige lang magpadayon kita sa unahan. Hallelujah. Ug atong pasalamatan ang atong mga supporters, ang atong mga tigpaminawan, ang atong mga subscribers sa atong YouTube, no? Ato pasalamatan ang Ginoo ni ana kanila kay ang Dios nga may naghatag kanila ni anang kadasig aron sila mapadayunon sa pagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay dili ni amo, igo lang miniyang gigamit, ingon nga mga bakanting panudlanan, apan ang kamaturan nagpabilin. Nga siya may maogay atong itaas, ug kita mo ipaubos. Amen. Praise the Lord. Ug salamat sa mi sa inyong pag-share, no? Ay magkalimot sa pag-share nining atong Facebook Live, uban usab sa inyong pagsunod kanato sa ato ang doon natay laing mga tulumanon sa Everyday Bible Study Group. Pwede sad mo linya diha sa ato ang live sad sa Facebook, pwede mo makapamati niya na adun natay mga pastor sab nga ginagamit diyang dapita sa Ginoo aron pagpahayag sa pulong sa Dios. Amen. Diya sa gahom sa Espiritu Santo nga nagagiya o nagatudlo kanatong tanan nga naas kainit sa pag-alagad kaniya. Amen. Praise God. O pasalamatan nato ang Dios nining adlaw. Hallelujah. Ining maong atong topic nining adlaw. Kung inyo kining tagdon sa inyong kinabuhi, makaayo kini sa inyong panahon nga naa kamo sa kauhaw, sa kagutom, o naa kamo sa mga kahimtang nga dili mo magpakasabot. Kini atong pag-alagad sa Dios adlaw-adlaw o sa atong mga tagsa-tagsa kanahimutangan. Ang Dios dili gayud may gawad sa paghatag kanato samtang kita manugyan gayud kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalag huna-huna ug kusog. Amen. Amen. Praise God. So, pagpadayon kita sa unahan ay magkalimot tos muna ako pag-share mo sa inyong mga Facebook Live. Kay kining atong Facebook Live kung inyo ning i-share sa uban daw sama usab kamo nga nangatkat na mo sa kabungturan aron pagsangyaw sa maayong balita. Amen. Ang inyong pagsangyaw mo na ginaingon sa Biblia sa Juan 15:16, gipili ko dili kamo nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo aron kamo manlakaw og mamunga og bunga nga bunglungtad. Amen. Ug niana makapangayo kita sa bisan unsang butanga, no? Sa bisan unsang butanga saad na sa atong Ginoo.
Kay ang Ginoo mo ay tag-iya sa tanan, so adto kita niya mangayo. Amen ba? Amen. So mangayo kuno kita bisag unsang butanga di sa ngalan ihatag niya kanato sa Amahan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa katapusan. So moadto na kita sa atong tema nining kabuntagon. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, dadon nato sa pag-ampo kining maong mapulong atong pagasawan. Amen. Hallelujah. Mag-ampo kita, Amahan nga naa ka sa langit. Salamat o Dios. Amahan nga ikaw ang amo ang Amahan sa tanang mga amahan. Yes, Lord. Ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga naa niini. Ang Dios nga gamahanan, ang Dios nga halangdon ug walay sama nga Dios nga dili ikatandi, dili ikakumpara, dili ikaasoy. Ang Dios nga nag-una ug ang katapusan, walay katapusan. Ang Alpha ug ang Omega, ang Dios kaniadto karon ug ang ugma, walay pagkabalhin. Amen. Amahan, salamat sa imong kaayo, sa among tagsatag sa kinabuhi. Nga bisan sa kinabuhi, sa among mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac, ang Dios sa Israel. Wala gayoy Ginooy makahimo sa tanang butang nga imong gibuhat. Busa niining adlaw o Dios, among gihalad kanimong among tagsatag sa kakaugalingon. Kundo na may mga butang nga di nimo kahimutan. Pasayloa kami o Dios, ug atagi kami Ginoo og kapasayloan diya sa imong hamili nga dugo nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Yes, Lord. Niining tanan namong mga gibuhat batok kanimo sa pulong sa buhat sa unahuna. Amen. Hinduan mo o Dios ang matag usa kanamo. Tuguti o Dios nga magamanifesto ka sa matag usa kanamo. Amen. Yes, Lord. Ug dalaygon ka sa pagsilyo sa tanang dapit nga diin ana ang imong mga katawhan, imong mga kanakan, imong mga pinili. Aron Ginoo sa pagpamati sa imong mga pulong nga walay mga distraksyon, Amen. walay makasamok kanamo nining adlaw, nining orasa sa among pagkat-on sa imong mga pulong. Nga diin ikaw Ginoo manalipod kanamo batok sa tanang daotan. Yes, Lord. O panalangini ang imong mapulong o Dios nga among pagasawan nining orasa nga ikaw ang Dios maitaas ug kami maipaubos. Gamita lang ming imong mabakanting panudlanan, imong tigpamaba. Apan ang matuod o Dios nga ikaw may maipahayag dili kami. Sa ngalan ni Jesucristo, namong ipangayog ipasalamatan ug amo kining magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan nga maghari diri kanamo ug maghatod kanamo sa kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. Amen. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Ug amen. Ug amen. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan so diri ato kining tagaan o pagtagad. Unsaon nato nga makasinati kita no sa atong inunta pagpalalumpa sa atong relasyon ngadto sa Dios. Buot makita nga maka-experience niya ng lalom nga relasyon ngadto sa Dios, lalom nga pagpakigilambigit ngadto sa Dios, ang pagpakigilambigit sa Dios moingon kita mao kanay number 1 gayud nga gipangita sa Ginoo. Amen. Kung may numdum kita sa diyang modawat kita nga ato siyang Ginoong manluluwas, mao kanang personal nato nga pagpakigirelasyon ngadto kaniya sama nga ato siyang sugton sa atong kinabuhi, di ba? Kung may numdum kita ang pagsugot sa atong mga kauyaban, sa atong mga uyab, sa atong mga bana, sa atong naimong asawa, no di ba nga nangulitaw kanato ang Ginoo aw ang atong mga uyab, di ba? Sama niya na ang Ginoo nining orasa buot sa Dios nga ikapadayag niya ang iyang kaugalingon sa matag usa kanato. So nay mga butang ato ang hinumduman nga atong ma-experience ang lalumpa nga relasyon nato ngadto kaniya sa atong buhi nga Dios nga mao ang tinubdan sa ato ang pagtuo og tighining niini, no? Siya may nagtinubdan sa atong inunta pagtuo kay kung wala siya sa atong kinabuhi di kita makatuon ining tanan. Amen. Amen. Busa diri atong mabasa sa libro sa Hebreo kapitulo 4, mag-una kitag basa ngadto sa atong libro sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 12, palihog ko partner. English. Okay. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Thank you Jesus, no?
Ato sang basahon sa ato ang libro sa Hebreo Kapitulo 4. Versikulo 12. Matod pa diya sa Biblia, sa atong in English, the word of God is alive and active, sharper than any double sword. It cuts all the way through to where soul and spirit meet, to where joints and marrow come together. It judges the desires and thoughts of the heart. No, sa ato pa. Ang pulong ko na sa Ginoo sa atong binisaya, palihog ko partner. Okay. Kaya ang pulong sa Diyos buhi ug gamhanan, ug mas hait pa kay sa espada nga duhay sulab. Amen. Mudulit kini sa kiniladman sa kalag ug sa espiritu, ug hangtod sa mga luta-lutahan sa ug sa utok sa bukog. Nasayra niya ang mga butang nga ginahuna-huna ug ginapangandoy sa mga tao. Amen. No? So nasayran ko niyang huna-huna sa kasing-kasing o sa gipangandoy sa mga tao. No? Sa asa mag-agi atong gipangandoy diya sa tungdugan. Amen. So diri atong tan-awon unsay atong makuha niining maong pagtulunan nga ato ang ginatun-an. Number 1 is atong ihatag ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios. Amen. Dunay mga pipila ka butang nga ato ang hinumduman og ato kining buhaton tungod kay kun di nato ni buhaton wala kitay ay inon ta dili kita makabaton sa lalom nga relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios, no. Amen. Nganong ato man siya nganlan nga buhi? Kay ang pulong sa Biblia matud pa diri yon sa gingon kay ang pulong sa Dios buhi o gamanan og mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab sa ato pa kun buhi. Matod pa kang pulong sa Dios buhi sa ato pa ang Dios nga maong pulong nga minis kalibutan buhi. Amen. Dili patay sumaon ang ginganlan nato siyang buhi nga Dios. Amen. Amen. Kay buhi man siya kinahanglan ani gayud atong unahon nga ang atong kasing-kasing atong ihatag kaniya. Number 1 kana siya, no? Amen. Praise God. Give your heart to God. That is the number 1. How to experience deeper relationship with Jesus, with God, no? Ato pa ibutan nato, give your heart to God. So ato siyang iuna paghatag kaniyang atong kasing-kasing, no? Usay murag obvious kay mo atong ihatag atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, no? Sa tinuod lang kining atong kasing-kasing mao kini ang gigikanan sa tanan, no? Kung sasakyanan pa, kung ang sakyanan walay kasing-kasing di na mudagan, no? Mo na siya diya nagikan ang iyang inunta. Unsay tawag ana? Ikaw may driver mahal palihog kog explicar sa kasing-kasing sa sakyanan. May numdum ta nga nadagma ang sakyanan sa atong aga-agalon dito sa ato ang sa atong job site sa Middle East. Unsay nahitabo sakyanan kay di nakadagan. Namatay ang kasing-kasing sa sakyanan, no? Di ba? Okay, namatay man ang kasing-kasing sakyanan, di na siya kadagan bisag unsa kabag-o ang sakyanan, di na kadagan kun ang kasing-kasing guba, no? Amen. Kung ang kasing-kasing guba, di ginakadagan sama sa atong kasing-kasing, no? Kung ang atong kasing-kasing wala diya si Kristo, kining atong kinabuhi empty. Amen. Manang usay wa tay tumong sa atong kinabuhi. Nagtuo na lang ta, no, nga wa na hinungdan ang atong kinabuhi. Pero ang kamatuoran nagpabilin, magkinaunsa man ang langit ug ang yuta, ang atong kinabuhi importante gina sa Ginoo. Amen. Praise God. So mao na nga gihatag ato sang ihatag niyang atong kasing-kasing. Ma-obvious man sa imong paminaw paghatag sa imong kasing-kasing unsaon nimo pagtunol sa Ginoo, unsaon nimo paghatag sa Ginoo imong kasing-kasing. Nga siya imong papuy-on sa imong kasing-kasing. Amen. Uminundong kita sa atong mga sinners prayer inikaw maning atong wali, di ba? Atong gibasa kanunay sa Revelation chapter 3 verse 20. No? Nga kon nanuktok siya sa pultahan, nagtindog si Jesus sa atong pultahan og nanuktok. Og kun may makadungog sa iyang tingog matud pa diha, moabli sa iyang pultahan, mosulod ako. Asa siya mosulod sa atong kasing-kasing. Amen. So kan atong kasing-kasing mo na importante nga subject niining lawasa. Amen.
Ikan sa tumoy sa atong buhok ngadto sa atong lapalapa, ang pinakaimportante nga bahin diya sa ato ang lawas maong atong dughan. Amen. Amen. Kay ang dughan man mo ay pinakaimportante nga bahin sa atong lawas, sa ato pa mudagan ang tanan natong pangutok ug ang tanan natong mga galamay sa atong lawas tungod kay naatay kasing-kasing. Amen. Diya sa atong kasing-kasing mao kanay atong una nga ihatag sa Ginoo. Amen. Amen. Praise God. Sa atong makita nga naman nga gikinahanglan nato siya diya sa atong kasing-kasing. Kay ngano kung naa siya sa atong kasing-kasing, iya kanang ipaila ang iyang kaugalingon sa matag usa kanato. Amen. Amen. Praise God. So ato nang mabasa atong basahon sa Juan kapitulo 14. Ang siya atong mabasa diya sa libro sa Juan kapitulo 14. Oh, kung di mo kaabli sa inyong Biblia dayon, no, kay di mo katultol o kaalang ni adtong bag-o pa mo ablig Biblia, una say uban nga dugay nang naggunit sa Biblia, apan tungod kay wa niya ma-exercise sa pagbasa ang iyang Biblia, dili po dayon siya kahimo sa pag-abli, no. Labi na og walay index ang inyong mga Bible, no. So lisod kaayo basahon ang Bible kung walay index ni adtong mga bag-o pa lamang o dugay nang naggunit sa Biblia. Apan wala sila maanad sa pagbasa. Karon atong basahon unsay giingon sa atong libro sa Juan 14 kapitulo 14 bersikulo 21. Matod pa yan, those who accept my commandments and obey them are ones who love me. Are the ones who love me. Klaro kayo, no? So my Father will love those who love me. I too will love them and reveal myself to them. Okay. Sa atong binisaya, palihog ko, partner. Okay. Ang nagadawat ug nagatuman sa akong mga sugo, mao ang nahigugma kanako. Ug ang nahigugma kanako, higugmaon usab sa akong amahan. Higugmaon ko usab siya, ug ipaila ko kaniya kung kinsa gayud ako. Amen. So niya klaro kay ning ingon sa Ginoo, no. Ipaila niya iyang kaugalingon, no. Diri sa matag usa kanato nga nahigugma kaniya. Number 1 is ang atong kasing-kasing. Unsa man naa sa atong kasing-kasing ang atong pagsugot kaniya. Amen. Amen. Sama gisugot nato atong uyab, mayong buntag diha day Wendilyn, salamat sa Ginoo kay nakapamati ka. Ikaw may unang viewer atong nakita sa ato ang screen. Panalanginan ka sa Dios uban sa imong mga anak, imong bana, imong tibuok panimalay. Amen. Hallelujah. Og sa tanan nga namati ka nato nagpahipi sa screen. Ang Dios nakakita kaninyo, di man may makakita, pero ang Dios maoy nakakita kaninyo. Ug ayaw mong kabalaka kay di sa inyong pagtago-tago, di gyud mo katago sa Ginoo kay mao nay giingon diya sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo sa atong gibasa kaganina, no? Sa atong gibasa kaganina sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 13. Di ta katago sa Ginoo. Anyway, salamat sa imong pagtago-tago kay ang Dios nooy nakakita nimo. Amen. Imit ka sa Ginoo. Hallelujah. Kitang tanan himamaton gayud sa Dios sa husto nga panahon. Amen. Aron mga lagad kitang tanan kaniya. Amen. Okay? So matata mo padayon kita. So sa to pa, atong makita diya nga ang nagadawat og nagatuman, unsa kuno nagadawat og nagatuman, nag-obey, no? Those obey. Number 1 na siya, those who obey him. Ha? Sa to pa number 1 na siya. Nga imong ihatag imong kasing-kasing adto kaniya. Sa imong paghatag sa imong kasing-kasing adto kaniya, imo sad siyang sundon. Amen? So kung nag-obey na ka sa Ginoo, tungod kay naigugma ka kaniya, higugmaon usab ka sa amahan. Amen? Og diha kanimo, tungod kay gigugma kaniya, gigugma nimo siya, gigugma sa nimo siya, ipaila niya iyang kaugalingon diha kanimo. Imagine ka, no? Sama sa manguyab ka, di ba? Kung manguyab ka, o naakay uyab, di ba nga, diya nga nag-uyab mo, hangtod sa nahinay makaila kaniya, no?
Unsa man niyo pa nga do na mo'y lalom nga inunta relasyon sa usag-usa, siyempre nga mag-ilhanay mo, no? Mo na inig makaila na mo pag-ayo sa inyong mga uyab na gay ni uban nga diretso na, no? Wa pagani kaila nag-usa na sila, no? So diha ni ana sa hinay-hinay ang ilang relasyon magkalalom nganuman kay naa may gugma nga tinuod. Amen. Mo nay gugma nga tinuod, pero kung walay gugma bisag unsaon paninyo og sabot kay wa may gugma, di gyud mo may gugma sa inyong insan ni sa inyong isig ka tawo, sama kung naamoy uyab na moy inunta o karelasyon sa inyong kinabuhi. Amen. Musa na atay pagtuman, no? So ang pagtuman, tungod kay ang pagtuman importante man, so diha ni ana ato gayong makita kung kinsa gayud siya. Amen. Unay gingon niya, nga higugmaon ko sab siya ug ipaila ko kaniya kung kinsa gayud ako. Kinsa ningon ana si Jesus, no? Amen. Sa ato pa, kung wa pa ta kaila kang Jesus pag-ayo, ato siyang sundon. Amen. Kay kung nakaila na taniya sa hinay-hinay, ato na siyang masugot, no? Ato na siyang masugot bisag unsa ang sugo, pagwali o pagampo o no ana kay balibaran, tabangi o no, ay bisan ang pagtabang sa imong isig kataw, apil na siya sa imong pagpakigsandurot ngadto sa Ginoo nga lalom. Amen. So dire, so ikaduha unsay buhaton nato sa ikaduha, haleluya, atong tan-awon unsa ato siyang tugutan nga siya nanay mag-in-charge sa atong kinabuhi. Nga siya nay tag-iya nato, no? Nga siya na may kumbaga siya nay magdumala sa atong kinabuhi. Amen. Nga dili na nato siya ingnon ta balibaran. O sama ba anang kanang butang kung imong paliton, no? Kung mo palit kag butang sa ato pa, kung imo nang bayaran, may mo gina, no? Pero tungod kay ang Ginoo di man mapalit, kita gipalit niya sa presyo nga dili mapalit og salapi. Amen. So ang iyang gipalit kanaton sa man ang iyang dugo. Amen. Ang iyang dugo. Ang dugo ni Jesus nga maoy gipalit niya kanato. Aron kita maiya gayud sa hingpit. Amen. Amen. Mo na iyang gilukat nato. Mo na iyang gilukat kanato ang iyang dugo. Dili kay gilukat kita niya sa salapi, bandi ug bulawan, no? So kung gilukat kita niya sa iyahang dugo, sa ato pa iya na gid ta, di ba? Wala na lain makapanag-iya pa kanato kundi iya na gid ta. Amen. So, unsa may atong buhaton, ano ikaduha natong buhaton ha, mao na niya. Allow him to take charge. Ato pa, siya na mo in charge nato. Diba? Sa ato pa kung pananglit sa imong kinabuhi, na anak ka kang Kristo. Sa ato pa, ang siya na lang gyud ang imong tumanon, dili ba? Siya na lang gyud ang imuhang tumanon, kay kung napakailaing tumanon, di ka katuman niya. Amen? Di ka katuman niya. Kay kung kita pinalit niya sa presyo nga dili mapalit o bandi sa lapi o bulawan, sa ato pa, ang ilis ni ana unsa man. Nga to ang kinabuhi ba nato? Ang iyang kinabuhi mo yang giilis para kanato. Amen? Umanay gingon atong basahon ang atong libro sa 1 Corinto, partner palihog. Ato ni sa tagsa-tagsaon kay aron nga sa atong pag kat-on ining iyang mga pulong, mapun-an pang atong kaalam kay balog panabot. Ug diyan niini chapter 1 Corinto chapter 6. Sige, verse 20. So matod pa diya sa ato ang libro. Hallelujah. Matod pa niya sa atong libro.
He bought you for a price. So you use your bodies for God's glory. Okay? Kay matod pa niya sa atong binisaya. Okay. Balihog ko, partner. Kay mahal ang iyang pagpalit kanato, busa gamitan ninyo ang inyong lawas sa pamaagi nga madayeg ang Dios. Amen. So gipalit man kuno kita niya. Gipalit kita niya sa unsa nga pagpalit niya kanato. Ang iyang dugo way gipalit diri kanato. Tungod sa iyang kinabuhi nga iyang giula ngadto sa krus sa Kalbaryo, ang iyang dugo, no? Amen. Mao katoy naghatag kanato niining maong kagawasan. Amen. Og kay niila man kita kaniya, niubi man kita kaniya, gihatag naman nato niyang atong kasing-kasing. So ni anang ato ang paghatag sa niya sa oportunidad o sa otorisasyon. Naana si otorisasyon sa atong kinabuhi nga siya nay magdumala kanato. Amen. Amen. Nga bisan unsa pa nga to ang mga kasinatian siya nagibahala. Sa bisan unsa pa tong iagian siya nagibahala. Ngano man kay ato namang gitugyan niya ang atong kinabuhi. Amen. Ato namang gitugyan niya ang tanan nga naa kanato. Sa ato pa siya nay magdumala. Kumbaga sa atong balay siya may hari, no? Diya sa atong lawas siya nay maghari. Amen. Diya sa atong kasing-kasing kay siya na may tag-iya kanato, siya na maoy maghari. O kay siya may maghari diri kanato, sa ato pa unsa may atong buhaton. Sa bisan unsa pa natong mga kalisdanan, sa bisan unsa pa na nga atong mga kasinatian, ikinalan nga siya na ang atong pasagdan nga magadumala nining tanan. Ug igo na lang ta sa pagdawat. Gidawat ta na ba ng kadaugan? Una na ta kang Kristo, ato na siya daan gidawat ang kadaugan. Nganuman, kay gidaog naman niya ang kalibutan. So sa ato pa, unsa pa may atong buhaton kung gidaog na niya ang kalibutan. Na atay pagtuo. Dag-una sa atong pagtuo. No? Dag-una sa atong pagtuo. Ang bisan unsa nga mga sitwasyon nato nining kinabuhi. Dag-una siya sa pagtuo. Kay nagatuo ka man kaniya, sumulihok kita, sumala sa iyang gimbutan sa atong kinabuhi. Dili kay mulihok kita tung kay atong gusto mo ay matuman, kundi sa iyang pagbuot. Amen? Amen. Okay ni ana sa ato ang mga inunta, bisan sa ato mga kahuyangon, bisan sa ato mga pagkulang, ikinanglan siya naman ang may otoridad sa atong kinabuhi. Sa ato pa kanang tanan, ato ginang isurrender ngadto kaniya. Amen. Mao bitaw na nga naatay pagpangayo og pasaylo, naatay pagpaubos, no? Naatay paghinulsol. Tungod kay siya naman ang may otoridad sa atong kinabuhi. Siya na ang nagdumala, siya na'y tag-iya sa atong kasing-kasing nan, siya na'y nagpuyo diya, so ato na siyang pasagdan nga siya mo'y mulihok o kita sa gusto niya nga kita may mubuhat atong buhaton. Amen. Amen. Praise God. So, ang ato ang pag-ila sa ikatulo, ang pag-ila kung siya bagyod ang naghatag kanato sa maong buluhaton. Amen. Ang ikatulo, mo ning ingon spend time, no? Natay time niya sa pulong nga siya mao ang pulong nga miani sa kalibutan. Gikinahanglan natong basahon ang iyang pulong adlaw o gabi. Amen. Dili kay kausara ka mo basa, no? Sa adlaw o sa gabi ato ni siyang tun-an. Ato ni siyang tagaan og pagtagad. Amen. No, ato ni siyang tagaan og pagtagad sa adlaw o gabi. Atong tan-awon unsay atong makita diya sa libro sa Salmo 119. Atong tan-aw ng atong Biblia mo, atong punta sa ato ang Biblia. Kay kining Biblia mao ni ang pulong sa Ginoo nga atong ginatun-an adlaw-adlaw. Ug may dako kining kahimuan sa atong pagpakigilambigit sa atong buhi nga Dios sa lalom nga paagi. Amen. Sa lalom nga paagi kay kung mabawrang ato ang relasyon sa Ginoo, dali ra kita matumba.
sama sa usa ka balay, kung ang balay natukod ra diha sa ibabaw sa balas, na inig unos sa baha, inig maabot ang baha, maabot ang linog, matumba day na ugwa na kay kapuy-an. Amen. So atong tan-awon unsay giingon nato sa atong basahon unsay gipangandoy sa usa ka alagad sa Dios, no? Okay, atong basahon kana partner sa ato ang Psalms o sa ato ang Salmo 119. Kanini ato ning ganiron kay aron kita masayod pagayud kay bisan kita nagkinahanglan kita sa mayong pagpanudlo. Ano nga di kita ingnon ta mawad-ag kusog sa panahon nga naa kita sa mga nagkalain-lain nga sitwasyon. Waning usay ang tao dali ra siya mo surrender, no, dili siya ka lahutay panahon sa baha sa kinabuhi tungod kay wala siya pagpalalom sa relasyon niya sa Ginoo, walay pagbasa adlaw-adlaw sa pulong sa Dios. Arita mo basa sa atong kapitulo 119 sa Salmos versikulo 36 ug ngadto sa 37. Unsay gingon sa atong ingnon ta sa tao nga nangalagad og nangandoy sa Ginoo. Matud pa niya, give me the desire to obey your laws rather than to get rich. Keep me from paying attention to what is worthless, to be good to me as you have promised. No, sa ato pa, unsay gingon sa atong binisaya, palihog ko partner. Okay. Hatagi akong dakong tinguha sa pagtuman sa imong pagtulungan. Amen. Kaysa pagtinguha na maadunahan. Amen. Ilikay ako sa pagtinguha sa mga butang na walay pulos. Lugwayi ang akong kinabuhi, sumala sa imong saan. Amen. See? Sa ato pa, kung nangandoy siya si Apostol, kung mauni pangandoy ni David sa iyahang kinabuhi, mahimong mausab kini ang angayan natong pangandoyon. Amen. Kung gusto kita nga naatay lalong nga pagpakigsandurot sa Ginoo, ato gining pangandoyon, no? Pangandoyon nato ang desire, no? Tagaan ta sa gugma sa Ginoo sa pagtuman sa iyang mga balaod. Amen. Kay kung dili kita makatuman sa iyang balaod matud pa sa unang panahon sa atong mga katigulangan, di ba? Kundi sila katuman sa balaod, unsay may tabo kanila, no? Silutan sila sa Ginoo. Apan karon tungod kay grasya naman ang pagtuman sa balaod nawala na o giusa kana niya sa duha ka balaod nga diin may gugma kita sa Dios sa tibok natong kasing-kasing kalagunaon og kusog. So kung atong butunaw-naon sugo gihapon kana nga mahigugma kita kaniya sa tibok natong kusog kabasko kusog, no, sa atong tibok kasing-kasing kalag nauna og kusog. Ato pa, pamalaod gyapon na sa Ginoo nga diin atong tumanon og ang paghigugma sa atong isig katao. So diri atong makita dili kuno sa gugma sa salapi kita magpapuno, no, kundi sa gugma sa pagtuman sa imong balaod, no. Amen. Kung ang balaod sa Dios sa una sa napulo kasugo sa atong Old Testament, karon sa New Testament duha na lang. Apan gikinahanglan bagod nga mopatay tagtao, nga mo inosente. Kinahanglan bang mangawat kita aron ta makakaon? Kinahanglan bang mamaka kita aron kita makaingnon ta maluwas, no? Dili. So sa napulo kasugo nga diin gihimo niyang duhara na agyapon diya naglangkob gihapon ang maong kamatuuran nagikinahanglan gayud nato nga buhaton. Kaya ayaw kung ingnag makapatay ka, makasulod ka sa langit, kundi ka mga igpasaylo sa Ginoo. Diba? So sa unang panahon, dali ra kay masuko ang Ginoo kung atong ikumpara sa Old Testament and New Testament nga wala pang grasya sa Dios, no? Apan diya ni ana, tungod kay gihatag niya ang iyang nanghingapin nga grasya sa matag usa kanato, aduna sa tay sundon aron kita maka-experience sa lalong nga relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay kung wala ang pulong sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi nga may maglamdag sa atong nga tiil,
Samtang naglakaw kita nining kinabuhia, di gyapon kita matigayon. Amen. Mo na gingon sa Salmo 119 versikulo 105. Your word is a lamp to my feet, no? Natod pa niya diha. Ato kuno nang basahon para nga ato nang maklaro. Kay nindot kayo na nga pinulungan din ang suga kuno sa atong mga tiil unsa ang iyang mga pulong. Your word is a lamp to guide me and a light for my path. Sa ato pa, naglakaw kita nining kinabuhi ang iyang pulong mo ay nagatultol kanato og ang iyang kahaya og nga hallelujah nga maoy kahayag sa atong agianan. Imagine ka, no? Sa ato pa, kung wala kining pulong sa Ginoo, sumasagingon niya sa Mateo kapitulo 4 versikulo 4, no? Kung wala ang pulong sa Dios, dili kita mabuhi og dugang. Ano man, kay wala kita sa pulong sa Ginoo. Amen. Gusto atong basahon sa atong binisaya. Sige, palihog ko, partner. Okay. Ang imong pulong sama sa suga nga naghatag og kahayag sa akong agianan. Amen. Praise the Lord. So, ang pulong may suga o magtultol ka nato sa husto nga dalan din kita maglakaw nga malinawon uban kaniya. Amen. Amen. So, diri na ta asa na kita number 3 na ta, no? So, sa number 3, mo na ni ato So, number 4, kinahanglan nga magkinabuhi kita diya sa gugma. Gugma, natod pa niya, gugma ang Dios labaw sa tanan, sa tibok niyong kasing-kasing, kalagunahuna o kusog, o gigugmaan ninyo ang inyong isig katao. Usay kining maong gugma sa atong isig katao, may lisod sabton. Nganuman, isa na panahon nga naa sila pagduol kanimo, kaya ang gugma, how to live with others, baya ni how to love others, how to live with others. Saan nimo pagpuyo uban kanila, no? Kumbaga, bisan di nimo siya kauban sa balay, ikinahanglan nga isipon nimo siya nga kauban nimo sa panimalay. Nganuman, sa panahon sa ilang kalisdanan, kung sila mangayo, sa panahon sa ilang panginahanglan, kung sila moduol kanimo, na panahon, dili sa tanang panahon nga kita makatabang, nga kita makahatag, nga kita makatunol. Nganuman, kay di man pareho ang panahon sa atong tagsa-tagsa kinabuhi nga gimugna sa atong buhi nga Dios. Amen. Mao kana usay di nato masabot apan ay mga tawo nga dili magpakasabot. Mao dayon isulti nato nga hangol kita, dalo kita, no ingon ni ana. So apan ang ato lang niining kinabuhian nga gikinahanglan gayud nato sabton nga kun kita wala kita ikatunol ang ato mga pag-ampo alang kanila, may dako kanang kahimuan. Amen. Ang pag-ampo alang kanila, kay dili man ang tanan makahatag, dili ang tanan makabahin o ang tanan dili makatabang, kundi ang pag-ampo labaw sa tanan nga mao ay makatabang sa tanan nga diin kundi ka makahatag kanila, mao kanay pinakadako nga bahin nga imong mahimo alang kanila ang imong pag-ampo. Amen. Kay diya sa pag-ampo ang Dios nga namati kanato, siya mo'y modunol kanila sa pinasahi usab nga paagi. Kundi man nato matagbo ang ilang ikinanglan, na ay gamiton gyapon ang Dios sa lain nga paagi, dili kay tungod kay di natakahatag, wala na sila'y paglaom, di natakahatag, wala na sila'y kaduulan, di natakahatag, wala na'y mutagbo sa ilang Panginoon. Ang Ginoo gyapon may mamaagi sa nagkalain-lain nato nga mga sitwasyon. Kay dili ang tanan sa gikaingon ko na nga dunay ikahatag sa imuha. Kay dunay panahon sad nga naay mga kakulian nga dili nato sad kahikayan. Amen. Kung sa diri ato mabasa kita sa atong libro sa Hebreos kapitulo 13 versikulo 16 unsay gingon sa ato ang Biblia. Hallelujah. Kay mao kini ang iyang kasuguan. Hallelujah. Praise God. Mabasa kita sa atong libro Hebreos kapitulo 13 versikulo 16. Matod pa niya diha sa atong in English. Hallelujah. Do not forget to do good
and to help one another, because there are the sacrifices that please God. No? This is the sacrifices that pleases God. Sa ato pa, kung mao ka na, dili ko na nato kalimtan ang tanan maayong butang, nanuman. Tungod kay mao ka na, gikahimutan sa Dios. Amen. So panahon, bisan pag dili ka makatabang sa pinansyal, o sa unsa man nga ingnon ta material, apan diya sa espirituhanon nga bahin, makatabang ka pinaagi sa imong pag-ampo alang kaniya. Atong basahon sa atong binisaya, palihog ko partner. Okay. Ayaw kamo kalimot pagbuhat og maayo o pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makahatag og kalipay sa Dios. Amen. No? Sa panahon nga naay bagyo sa atong kinabuhi, naamang ginay mangayo og tabang. Nay sa panahon na kagipot ang atong isig kataw, naasa ginay mangayo og tabang. Amen. Naay mangayo og tabang sa bisan unsang orasa sa ato ang kinabuhi kon kana ginbutan sa Dios. Naay panahon nga di kita katunol. Naay panahon nga dili kita makatanyag kanila og tabang, apan diya sa pag-ampo syaro. No, di gyud ka kaampo niya. Naa di buhaton ng Ginoo, kay dili ang tanan adunay gasa sa paghatag. Adunay gasa sa pag-ampo, dili ang tanan adunay gasa sa pagtabang o pagtunol, no? Adunay gasa sa pag-inon ta sa bisan unsa nga gasa nga naa nimo, no? Aron imo siyang katabangan. Kay mao ni gingon, ayaw kamo kalimot pagbuhat og maayo. Man kanang maayo, nagdepende sa imong inunta, sa tao nga diin niduol nimo. Ug kini maoy gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Sa diha nga naay mangayo, kinahanglan na pud ta itunol. Apan usay wa ta itunol, maunsa naman lang, no? Ang imong pag-ampo. May dakong kahimuan ang imong pag-ampo. Kaya diya sa pag-ampo, ang Dios nga naa sa langit, nasayod sa gikinanglan, sa tao nga nangayo nimo tabang, so siya may baluon saon niya pagtabang. Kay walay lain, matabang ka nato sa panahon sa atong kalisdanan, sumala sa Salmo, Kapitulo 46, versikulo 1. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Ang Dios matod pa diya. God is our shelter and strength, always ready to help in times of trouble. Sa ato pa, siya mao ang atong dalangpanan ug bisan unsang orasa, dali siya mo'y madali gayon nato nga katabang. Siya atong masangpit diya dayon. Versikulo 1, palihog ko sa Binisaya. Partner. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Ang Diyos mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Amen. Handam gayud siya kanunay sa pagtabang kanato panahon sa kalisod. Amen. So ang Diyos gayud, no? Usay kita sa atong kaugalingon, magpaura-ura ta nga wala ta, no? Kinahanglan sad nga mosabot ang tawo nga mangayo o magpakitabang nimo. Pero ang Ginoo, di gid na siya mo balibad magkinaunsa man. Basta siya imong kaduulan. Kung bahin sa pagpangayo, number 1 atong pangayuan ang Dios. Amen. Amen. Number 1 siya atong sangpiton sa panahon sa atong kalisdanan. Kay siya mangbugtong Dios nga makahimo sa tanang butang malisod sa tawo. Amen. Amen. So mao kana, kung mao kini sa atong mga nakatunan ning adlaw, manghinaot ako nga naamoy nakatunan. Kay kining mao mga pulong atong gisawan, makaayo kini sa atong lawas kalang espiritu. Mahimong sa imong dapit, naapaka sa imong ingnon ta pagpangalagad sa Ginoo, nga say di ka makadungog sa iyang tingog, gikinanglan nimong pag-ampo sa tanang panahon. Amen. Dili kay usara ka adlaw, mag-ampo ka kausa, kinahanglan may na lang namoy kamay na lang na ikausa, pero gitagaan ka sa Ginoo og tibuok adlaw 24 oras nga naa kay kalihukan. Mahimo mo na unya ang pag-ampo di ka kahimo. Mo nang usay minus ang ato ang
ingnon ta nga minus ng ato ang relasyon ngadto sa Ginoo. Usahay dali kita maluya. Mo nay number 1 nga atong mabati sa panahon nga naa kita sa nagkalain-lahat na lain-lain natong sitwasyon nga maluya kita. Pero kung naate kita sa Dios, kaniya kita magahawid, kaniya kita magasalig, makasayaw kita bisan daghan tag problema. Amen. Mao kanay labing tinuod. Kay walay tao nining kalibutana nga walay problema, walay gipasaan, pero kanang tanan nimong gipasaan kung naa manggali ka na ibutang na sa Ginoo kay siya may nahibalo sa imong kinabuhi. Amen. Amen. Kay kun diya kaniya nagpahipi ang atong kinabuhi, siya may nasayod sa tanan. Mao na nga ang ato ragyong buhaton nga ato gayong buhaton unsay iyang number 1 nga kasuguan nga nakamalipay kaniya nga atong buhaton nga matod pa niya diya sa libro sa Juan kapitulo 13 versikulo 34. And now I go where I am going. Matod pa 34. And now I give you a new commandment. Love one another as I have loved you. Matod pa niya diya. So sa ato pa, love one another kuno as I love you. Oh, gilalimang kana, love one another as I love you. So you must love one another. Managingon niya. Muna iyahang kasuguan nga gihimo diri sa bag-o nga testamento. Ug ang maong paglab nimo sa usag isa imong isig katawo, ikinahanglan sa ato baya naatay limit, no? Naman tay limit sa atong gugma, pero ang Ginoo limitless ang iyang gugma. Kumani atong pangayoon sa Ginoo kay usahay dili gyud ta kahimo sa gusto sa Ginoong love one another. Amen. Kay diya ni ana kung ato nang buhaton, then nangingon siya ang matag usa kanato maka mahimo nga iyang mga tinun-an. See? Mo nagingon niya da sa John 13 verse 33 palihog ko. Partner 34 35. Ay nalalabasan ng 33. Okay, kaya hapit na sad makupos ang atong oras. Hapit na sad tanahuman, no? Salamat sa Ginoo. Ang inaot ako nga sa sunod natong panaghimamatay na atay ingnon ta makatunan nga maayong sa atong kinabuhi nga mahimo sad ta nga ehemplo ngadto sa uban. Sige, palihog ko, partner. Kanang duha ka bersikulo atong binisaya. 36. 34. 34. Okay. 34. Busa karon nihatag ko kaninyo ang usa ka bag-o nga sugo. Pagigugmaay kamo. Kung unsa ang akong pagigugma kaninyo, kinahanglan usab kasama ni ana ang inyong pagigugma sa usag-usag. Amen. Kung maghigugmaay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Amen. So, klaro kayo ng isulti ni Jesus diya. So, nini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon sa tanan natong mga kaparyentihan, atong mga anak, mga apo umagad nga tanan, ug sa tanan nga naa kanato. Mahimong mosunod, adun na kita ikaduhang episode niani, apan sa dili pa kita mo tapos mag-ampo kita. Amen. Ay kung naa ka sa imong kahimtang nga buot gyud ka, nagyud kay gusto nga matuma nga gusto nimo nga makailad gyud ka sa Ginoo. Kana bitong pagpakigsandurot sa Ginoo dako bay nagkahimuan sa imong kinabuhi. Amen. Di kita mabuhi nining kalibutan nga wala tay close relationship sa Ginoo. Ang atong close relationship usahay naatay inon ta limit. Pero tungod kay ang grasya sa Dios buot siya nga kitang tanan, may sama kaniya. So ani atong pangayoon sa Dios. Amen. Kay walay usa ka nato nga perpekto aron kanang tanan nato nga ginatun-an adlaw-adlaw ato kanang mahimo. Apan grasya sa Dios ug sa iyang tabang sa gawom sa Espiritu sa Dios nga niya kanato makahimo kita pinaagi sa iyang kusog nga niya kanato. Amen. Basta mag-ampo kita sabat sa atong mga pag-ampo, kung buot ka nga mong ila kaniya sa hingpit gayod, sama sa atong gibasa sa Juan 14 versikulo 21, nan ato kining dadon sa pag-ampo. Amen. Mag-ampo kita. Sabat lang sa atong pag-ampo.
Amahan nga naka sa langit, Amahan nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus, sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus, ani amidol ako kanimo, Dios, ani amidol ako kanimo, O nga Dios, usa ka makasasala. nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo sa ako tanang kong mga sala, sa tanan ko nga mga sala, nahimo batok kanimo, nga nahimo batok sa kanimo, pulong, sa pulong, sa buhat, sa ug buhat, sa unahona. ug sa una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako ugasi ako sa amili mo nga sa dugo, mili mo nga dugo, nagiula mo sa krus sa Gila Kalbaryo, mo ngadto sa krus sa sa Kalbaryo, tanang kong pagkadautan, tanan kong pagkadagdag, gikan sa akong pagkahimugso, gikan sa kong sa pagkahimos, sabakan sa akong inahan, sabakan sa akong ug ina, hangtod nining ug panahon na. hangtod nining panahon. Ug tudloy ako Ug sa tudloy paghigugma kanimo, sa sa paghigugma tibuok kong kanimo, kasing-kasing, sa sa tibuok kong kasing-kasing, kalag, tibuok sa kong tibuok kalag, kong una-una, tibuok kong ug una-una, kusog. ug kusog. Anong Ginoo, Karon mila ako, Mila na ako, ikaw akong Ginoo, na ikaw akong ug Ginoo, manluluwas. ug manluluwas. Ug nagato ako, Ug nagato na ikaw ako, mo'y gibanaw sa Ikaw may Dios, gibanaw sa Dios, ikan sa mga patay. gikan sa mga So kanining adlaw, Ginoong Hesus, adlaw, Ginoong Hesus, iablihan kong akong Iablihan ko kasing-kasing, akong kasing-kasing, ug sumulod ka ug kanako. sumunod ka kanako. Ikaw nang maghari diri Ikaw kanako. nang maghari Ikaw nang diri magtultol kanako Para magtultol kanako, sa pag-alagad kanimo, Sa pag-alagad sa kanimo, espiritu sa kamaturan, espiritu sa uban sa pagsimba kanimo. uban sa pagsimba kanimo. Sa ngalan ni Jesus Amahan, Sa ngalan ni o Jesus, pasalamatan ko ug ang pasalamatan imong mga pulong ang imong nga mga akong pulong nadungog nga akong nining nadungog orasa. ining oras. Ug tabangi ako Dios, Tabangi ako, na naa kanako nga ang naa paghigugma ang kanimo paghigugma sa tiunay gayon. Diyon na gayon. Ug salamat Ginoong Hesus Salamat, sa kapasaylohan sa akong mga sala. Saluhan sa kumasa. Ug isulat ang akong ngalan Ug isulat sa ang basahon ngalan sa kinabuhi. sa basahon Sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni kini akong Kristo. gipangayog gipasalamatan. Ngayo, Amen. Ug amen. Ug amen. Sa niini kay gidawat mo na si Jesus nga imong Ginoong manluluwas. Ang Biblia nagaingon niya sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Alang ni adtong midawat ug miila kaniya yatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Ug kay nahimo naman kita mga anak sa Dios, diya sa nangingapin niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. So kanang walay puas nga panalangin, anak-anak kanato, ug ato nang i-claim adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Nga siya may magauban kanato, magapaluyo kanato, manguna kanato sa tanan natong mga gimbuhaton sa tanang adlaw. Na siya ang atong higugmaon, sumala sa atong pagpasulod kaniya sa atong mga kasing-kasing. Usang ako mga pag-ampo, ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait. Pinaagi sa atong pagtuo kaniya, aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa ato ang gahom sa Espiritu sa Dios nga niana sa atong mga dughan. Amen. Praise God. Usa antod sa sunod, ug dalaygo ng Dios nga akong yatag sa ang panahon sa akong kapartner aron siya ang mutapos. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Yung panahon, Oh, Father. yara basakaya. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuguran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung Hallelujah. aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangitaa lang ang Beatrice Kanapi. Mga kaigsuunan, mga kagalaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapikas, BT Kanapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maanaag kaninyo. Amen. Ug amen. Ug O amen. kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug makatugan kaninyo, nga putli ug malipayon, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad, sukad pa kaniadto hangtod sa kahangturan. Amen. Ug amen. Ug amen. Sa mo kalimot pag-share mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal namong matig paminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ni atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ako mga kaparintihan, daghang kaayong salamat sa inyong suporta, daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati, daghang kaayong salamat sa inyong pag-share
Kay diyan na na makapamunga kamo. Amen. Dalaygon ang Dios ug hangtod sa sunod atong sundon ay magka-absent kay ang Dios nga maghatag kanatong kaalam kay balog panabot mapun-an pang atong kaalam. Unsaon nato nga magpalalom pagig kita sa ato ang relasyon ngadto kaniya. Ug ato gayon kanang ma-experience sa diya nga mamati kita sa iyang pulong. Amen. Daghang kayong salamat. Amen. Amen. Okay. Daghang kayong salamat ug hangtod sa sunod. God bless us all and we love you all. Amen. Shalom. Shalom.